ahadap. Naging na apa man akida, ko ka-importante niyan, na aya ka tero no mga ulama na lagi so kimbabalaan o akida si kung mga amal tanong, nga di tanong di ka pamuasa, kapanambayang, na lagi do kimbabalaan o abdas si ko sambayang. O so abdas ka, nakurang so sambayang ka. O so abdas ka na da matarima, na terima na sambayang ka. Apay kadak lain sambayang ka. Kung ayaw manan yan, nalagi dito mong so akidah. O so akidah ka, na ada ka ribaton, nakurang so amal ka. Kurang so terima Allah kung mga amal ka. O man o so akidah nga, na akidah na pa man na binasa ka. Lagi doon tamya pangalan yung mga pagkakita na si Dr. Abdullah, na terima ang amal ka. Apay kala mi pagamal ka na na terima nun Allah. Anto na ikatir Allah. Si Ibn Peter Allah ko Rasulullah. Ang tatigin na walakad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Gitu na si Ibn Peter Allah ko sugu iya na su Rasulullah. Dati umasa kita unta Peter Allah ko Rasulullah pandag si ko akidah na naay panarisi ko sirak tano. Nanto na ima naging unta ayat. Na eman naging unta ayat na hay Muhammad na saben-saben nara paman na ini wahir ka, ini sampair ka, ini sugur ka. Nagusi ko miyangaunaan ka ang mga nabi, mata na upamakasaka na apiapan nabi ka, na makanggalbag ka sa kapanakuto, na mabinasad lang na amal ka, na mapad ka kung mga tao miyang alulugi. Nantaw ti Peteruan roon na su Rasulullah. Ay ang maananin na apia su Rasulullah, na umakaliw si ko akida niya namyada. Pamanam, da baliw paman amal, nagiti pamanang, tapi ang mag-usir ka ni Dr. Abdullah, na kailangan na pamana, o barakatan no maago, so akida tano. Adna hadith yakin Ibn Mas'ud ang datigyan, khatta lana Rasulullah khatan mustaqim faqala hadha sabilullah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi. فقال هذه السبل على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه. Ay man ang takatur Ibn Mas'ud na miyakay sa tina padami su Rasulullah na gumiuris su Rasulullah sallam sa guri sa matitu sa tigin na ginambu kitun lalan na kitun si Allah. Ay man niya na sasatiman su lalan akurik da paman na ikaduulan kay paman na sa lakaw sa gyud amya pamangawag Gusay Abdullah ang mga grupo na adna grupo imanto sa Maranaw at tigin apya king bidi-bidi na isay sabunan na di katipya katan Rasulullah sa satiman na orya niya natigi Ibn Mas'ud na gumiuris sa Rasulullah sa kawan na nagyong taguri sa matitu gusa diwang yan na madak laguris nanto ni tig Rasulullah hadhihi subul ala kulli sabilin minha syaitanun yad'u ilay. Giti ko Rasul lagi nga mga lalan nagyurisak na madakal asala ko sa gingan na street na umani sa timanon na syaitan adirun di manulon. Nanto na indulon ko syaitan. Nagyingon tuwa kapanganaraka. Kaso syaitan na sokya ko kumono Allah sa tagus ka no naraka na piyang ninyan si kulaya Allah na malu ako nga bugi sa oras kapara madaklama may pagpedak sa kanarakan. Na sadya monot sa giyong ta mga lalan na ayad na kiunutan ni syaitan. Ti man sulalan nakitun si ko Allah gibo ang talalan apa yang magusir tanugi ang Dr. Tanasi Dr. Abdullah. Ay manan yan na umakaliw ka sagi ang tapi yang magusir na ayaki unutan ka na syaitan. Apa yang panaikap kilengaw na miya makalala na di ka syaitan uto pa man na pindidigan niya si ko agamang ka. Gini pa man nakabubali pa man na sari pa man na ad na mga ahdaf yan